Gitawag ni Jesus ang una niyang mga tinunan. Lucas Kapitulo 5 versikulo 1-11. O sa ni Ana kaadlaw nagtindog si Jesus sa daplin sa linaw sa Genesaret. Midugok didto kanya ang daghang mga tawo tungod kay gusto silang maminaw sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan nakita ni Jesus ang duha ka sakayan. Nakakanaog na ang mga mangingisda aron sa paghugas sa ilang mga pukot. Ang usa ka sakayan iya ni Simon. Gisakyan kini ni Jesus ug gihangyo niya si Simon nga itulod kini og jutay palayo sa daplin. Milingkod si Jesus ug nagtudlo sa mga tawo. Pagkahuman niya sa pagpanudlo, mingon siya kang Simon, pagpalawod kamo ug itaktak ninyo ang inyong mga pukot aron makakuha kamo og mga isda. Mingon si Simon kang Jesus, magtutudlo, tiguok gabi kaming nangisda, apan wala gayud kami nakuha. Apan tungod kay mingon ka man nga itaktak ang pukot, itaktak na ko kini. Mipalawod sila og gitaktak nila ang ilang mga pukot. Daghan kaayo nga isda ang ilang nakuha og hapit gani magisi ang ilang mga pukot. Anyagi kamay nila ang ilang mga kauban didto sa lain nga sakayan aron tabangan sila. Pag-abot sa ilang mga kauban gipuno nila og isda ang duha ka sakayan, ug hapit sila malunod tungod sa kadaghan sa mga isda. Sa pagkakita nini ni Simon Pedro, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug mingon, Ginoo, pahilayo ka nako tungod kay makasasala ako nga tawo. Tungod kay natingala gayud si Simon ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab ang mga kasosyo ni Simon nga si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebed. Anya mingon si Jesus kang Simon, ayaw kahadlok. Gikan karon dili na isda ang imong pangitaon kon dili mga tawo aron maluwas sila. Sa dihang napadaplin na nila ang ilang mga sakayan, gibiyaan nila kining tanan ug misunod kang Jesus.